ang mga Pilipino. Aduna gyud talento sa pag-imbento. Butang angay gyud natong palambuon pa. Gani ni bag-o lang, pipila ka mga Pinoy ang naghatag og dungog sa space industry human nga nakamugna og Filipino-made satellites. Mga puso, this morning story ang siyensa na sab kita sanglit ang ato makauban ng usa sa mga nahimong pundasyon kung ngano na launch ang proudly Pinoy-made satellites nga Maya 3 ug Maya 4. Sabay tang ila-ilahon si Engineer Christy Raterta ug ang iyahang istorya. Engineer Raterta, good morning and welcome sa Atome GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Hello, maayong buntag sa tanan. Okay naman ta na ata diri sa Cavite karon. Engineer Christy, ma'am, unang-una give us a little background sa imong kinabuhi. Kung paunsa ka ba nasulod ni ini nga industriya ug hilig nang bagayod nimo kini sukad sa imong pagkabata? Okay. Ako si Christy Andam Raterta, born and raised in Barangay Dalipog, Iligan City. Sa Iligan, usab na ako na obtain ako ang bachelor's degree in computer science. Then karon ongoing ako ang MS Electrical Engineering, Nanosatellite Engineering track sa University of the Philippines, Diliman. Usa ko sa mga members sa Step Up Batch 1 Scholars na nag-develop sa Maya 3 and Maya 4 Cube Satellites as part sa amo ang course. Ang scholarship program, kayo part kini siya sa Stamina for Space or the Space Technology and Application Mastery, Innovation and Advancement Program funded by the DOST. O nga nung naka-jump ko ani na program, it was because of the opportunity na gihatag sa ako in line sa work. Passion na ako mag-program or magsulat og program. Pero it so happened na pag maghimo ta og satellite, combination na siya sa hardware software. So when the opportunity was given to me, nag-apply and i-recommend ko sa program, i-grab na ko to na siya nga opportunity. Grabe, maka-amaze kay paso na gayud diay nimo ma'am ang pagtuon sa mga ingon ani nga butang. Pero let's talk about aning Maya 3 and Maya 4. Unsa ba ni siya, ma'am? Si Maya 3 and Maya 4 are the first Philippine university-built satellites. Identical ni silang duha, sir, except sa payload na naa siya, particularly sa camera. Ang isa, naa siya ay RGB camera, and then ang isa po, naa siya ay near-infrared camera. So, gagmay lang na sila na satellite. Pareho sila around 1 kilogram ang iyang kabugat, and then 10 by 10 by 10 centimeters ang dimensions. Tungod ani nga proyekto, Ma'am Christy, unsa bay makita nato nga benepisyo nga mahatag ni ini ngadto sa atong nasod? Una sa tanan, sir, ang project is for capacity building. So daghan ta Filipino engineers na nagskwela abroad about satellite development or space-based technology. So ang aim ng DOST is para ma-proliferate ang knowledge og skills na na-learn nila sa abroad. So gidala ni balik sila diari katong mga engineers, and then sila na po'y nagtudlo para sa ato diari locally. At the same time na kita po sa Philippines na maingon nato na capable ta ani na field. So daghan kayo ta, ito siya, daghan kita engineers, scientists, researchers, and maingon nato na kininga project sa DOST is part lang sa bigger picture na. Another point, sir, is that through sa project, mahibalaan nato na unsa pa jud ba ang needs o ang pwede buhaton sa Philippines para ma-develop ta kita ani na field sa space. Okay? So through that would be through sending the satellites, ma-access nato ang hardware na gigamit, ma-access nato ang vegetation, for example, ma-access rather through the in-IR camera na naa siya and uban pa. So daghan pa siya ng mga opportunities na moabot tungod ani ng mga endeavors or initiatives sa DOST, sir. Engineer Christy, makonsidera nato ning Maya 3 and 4 nga new milestone sa Philippine space scene. Pero ma'am, can you explain nganong maingon man nato nga kadaugan kining inyong nahimo? Kadaugan siya sa nasod, sir, tungod kay nadungagan ang pool of human resource na knowledgeable og skilled pag-abot ani na field. Kadaugan usab siya tungod kay na-prove nato na kaya nato mga Pinoy na mag-develop og satellites diri mismo sa atong country. Kadaugan usab kini tungod kay first step lang ni siya, and then daghan pa ay moabot na mga opportunities og mga improvement or progress sa space field.
Siyempre, Engineer Christy, daghan sa ato mga kapuso, no, ang na-amaze sa feat nga inyong naabot. Aduna ka ba mensahe alang sa mga buot sa musulod ni ining industriya ninyo? So para sa tanan na adunay passion sa space-based technology or space utilization, adunay mga programs na para kanato. So pwede ninyo i-visit ang Stamina for Space na page sa Facebook. Dito makita klase-klase na opportunities, pati mahimo kita na updated sa mga steps or initiatives ng Philippines towards space technology. Most especially sa mga youth na pagdiri sa Cagayan de Oro o pati sa Iligan City, padayon lang sa inyong pagtuon sa eskwela, then padayon lang na mag-focus sa inyong gusto na buhaton o gusto na i-achieve and keep dreaming. So kung may opportunities, grab it and mo lang to and thank you. Dagan kayong salamat, Engineer Christy Raterta, sa imong oras nga gihatag sa Atom GMA Regional TV og more power sa inyong mga imbensyon og amping mo kanunay, ma'am. Thank you. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang Atom GMA Regional TV. Kini ang Atom with GMA Regional TV.